Pwede ba mahigugma nga puro na lang katawa? Pwede ba mahigugma nga ikaw ug ako ra ug way labot ang siya? Pwede ba? Pwede ba mahigugma nga walay away ug pirmi na lang magsinabtunay? Pwede ba mahigugma nga puro na lang kalipay? Pwede ba? Pwede ba? Natural, dili pwede, di ba? Kay ang gugma nga walay away, dili masukod kung asa kutob ang inyong panaginigugmaay. Daghang nangutana, anong sakit daw mahigugma? Nagingon nga usa ka mosulod aning butanga, pangutan-a sa gayud imong kaugalingon, andam na ba gayud ka? Sa gugma, mabati nimo ang kasakit ug kalipay. Kalipay nga maoy rason aron ikaw mo katawa, ug kasakit nga maoy makapaluha sa imong mga mata. Dili lalim ang gugma. 5 ka letra, pero dako og igo sa imuha. Labinag, masakitan ka. Lisod mangita og gugmang tinud-anay. Dili parihas sa una nila nanay ug tatay. Kay karon, bag-o ng henerasyon. Cellphone na lang ang gamiton. Sa una, mananghid pa nilang mamag papa, pero karon, hay miga, pwede ko manguyab sa imuha? Maong kung kamo mahigugma, piliya ang tao nga ampingan ka. Kung ilabi na gayod, ang tao nga gaan kaniyag importansya.